Amen. Hallelujah. Sa mga tagusa ka nato igsoon nining nangaging mga adlaw, nangaging mga simana. Daghan mga balita atong madungog nga dili maayo. No, labi na karon lang nga week nga tuang na nadunggan linog diha dunay pagbutos dito sa bulkan. Dunay mga bagyo, mga typhoon. Daghan na kayo nga tuong nadungan nga dili kasagaran sa tong warta masayon kung unsa kaha og maabot sa tuang panahon. Unsa kaha nga maabot ang mao nga trahedya sa tuang kinatagsa kinabuhi. Dita makalaom sa tao igsoon. Wala lain na to nga laoman kundi ang atong buhi nga Dios. Amen ba no? Mao'y siya ilain na itong laoman igsoon. Ayaw ka balaka, ayaw ka guol sa mga balita nga imong nakita, sa mga balita nga imong nadungog, sa mga balita nga naghatag ni imong trigger sa imong kinabuhi. Igsoon ini kapunon walay lain nga maayo nga balita ang atong isgutan kundi lang pulong sa Dios. Nga mo'y mohatag kanatog giya nga para kita magapadayon. Ayaw si gunahon na igsoon kaya nang imuhang nadungog karon. Kanang imo mga problema ayaw kundili isalig sa buhi nga Dios. Kanang imo kasing-kasing gunahon na igsoon kung sa may nagbalakan diha. Hawani na siya. Ipasulod ang pulong sa Dios. Ipayuna ang pulong sa Dios igsoon para nga ikaw tudluan sa tong buhi nga Dios nga kita magapadayon. Para kita nga mahatag nato comfort sa tuan tatag sa kasing-kasing gunahon na. Kay sayo to sa batang usa ka nato. Doon natin talatag sa mga problema. Amen ba no? Kay sa matawag usa ka nato ni mapuyo ng kalibutan na ay tayo problema. Pero ang kanindot na to igsoon kung doon natin magtatabang na to. Amen ba? Kung dili ang atong buhi nga Dios. Nga mga tuwing kilagaran karon, nga mga ito ang giukay karon, ang maayong balita, mawampulong sa buhi nga Dios. Igsoon kinsi nakakita o nakadungog bahin sa kinabuhi ning Haring Solomon. Ilado kay si Haring Solomon ha? Pag-iitan, dato, maalamon, nating pinagdaghan niya. Daghang kasawa, daghang kabit, unya kwartahan, daghan niya nga mo ilan niya tungod sa kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kay tungod siyang kaalam igsoon gipag-istoryahan siya sa Dios nga unsa man ang imong imo pangayoon. Ayang gipangayo igsoon mo ang kaalam. Busa kining gapunon magablihan ato igsoon ang pulong sa buhi nga Dios. Diya sa Panultihon chapter 16 verse 3. Nagingon siya diha, nakaukay na tayo igsoon. Amen ba? Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw o mulampos ka sa pagtuman niini. No, naapoy natay Tagalog nga version sa diha. Nga to ang para nga dunay makalisod sa Bisaya. Ato ang Tagalog kay ang ato ang language nga kawan mamkin siya. Nasiulag ko na to mao ang Tagalog. Ug salamat sa Ginoo. Isan sa ako ang pagkinabuhi ni kalibutan sa tuwa pagkinabuhi ni kalibutan nagkinahanlan ta og sama na lang sa ako pagtrabaho. Sa akong trabaho na ako'y machine nga gigunitan nga gitawag na siya flower machine nga dunay gibutang dito nga adlaw kada adlaw nimo gamiton kinahanglan nga imuhang isusihon sama usab sa tuang mga sakyanan mga makineryas nga kinahanglan sa natong susihon. Pagkinalan nato nga to ang ingon sa nga
ingon usab sa matag makina, mga sakyanan o heavy equipment. Kailangan natong susihon hasta sa mga to pagkristohanon. O giyon sa ato pagkinabuhi ang atuang talatag sa kinabuhi isip nga kristohanon. Ang atong title ay igsoon mo ni atong title. Ang adlaw-adlaw nga operators checklist sa kristohanon. So kinahanglan na nato. Amen ba? Kayo say malipata sa tuang talatag sa kinabuhi. Malipatang nalayo na bagudiyay. Sama sa ka makinarya sigsoon. Na kinahanglan sa adlaw-adlaw nga pag-check ato ang i-check ato ang mga lana, primo, ligid o kung sa labi ng mupadulong ta sa ato ang doon asa trapita mupadulong sa prabuan man agto pa ta sa south nga dapit labi layo nga dapit kinahanglan check na to na kay og dito naman check basig mo abot ang time wag tanga tag break o buwan atay lana mo ni magkadisgrasya nato sama usab sa ato ang pagkristohanon sa ato ang pagkristohanon pag ginabuhi nga isip pagkristohanon igsoon kinahanglan po nato ni ato i-check nga ato ang talatag sa kinabuhi. Amen ba? Og na sana kanang nagsigi batag himamat sa tubuhi nga Dios o nag-free bata sa matag adlaw nananghid ba tayo matag adlaw sa ato paglakaw sa ato trabaho sa ato pag-eskwela kinahanglan nato na i-check igsoon labi na sa ato ang padulong sa pagkatulog pasalamaton nato ang Dios. Importante ang relasyon nato sa matag sa isip pagkristohanon ngadto sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen ba no? Kining una atong isgutan igsoon mao ang planning and execution. May atong unang isgutan karon. Itugyan nato sa Ginoo ang adlaw-adlaw nato nga panginahanglan. Doon natay tagsagsak ka mga plano. Usahay wala pagita ka wala pagita ka kabangon ang atong nuhuna naguna na daan wala pagita ka lakaw atong nuhuna nagpadulong na dito unya di ay wata masay kung say may tabo sunahan busa atong unahon gid ang pagpananghid sa tong buhi nga Dios pag istorya niya nga giyahan ta niya sa tuang matag lakaw amen ba no nga giyahan ta niya mo nagingon sa Proverbs 6 chapter 16 verse 3 nga itugyan niya ang tanan natong mga laraw itugyan sa buhi nga Dios atong ihatag niya igsoon ang atong tanan natong nga panginahanglan tanan natong mga plano nagplano ba ka ng bakasyon mo plano ka magnegosyo magplano ka igsoon og mo trabaho plano ka ba kung say plano nimo kinala ka giyas tong buhi nga Dios sa mga bata no nabagay plano nga kana gisiyaw ako pong yaban kinahanglan lagiyas tong buhi nga Dios amen ba sa mga sana na kay gusto ko pangayuas tong buhi nga Dios kung kabubuton na sa Dios igsoon paglipay diha at least nga imong giuna ang atong buhi nga Dios no dalaygo na tong buhi nga Dios ikaduha na to nga verse igsoon ingon siya andama una ang imong buluhaton. Andama una. No, diha sa panultihon, Proverbs chapter 24 verse 27. Nagingon sa diya, ayo paghimog panimalay hantod nga maandam na ang imong kaumahan o isiguro ka nang adunay kabuhian. Andama mao ni sa panahon kinahanglan nga atong andamon ang atong kasing-kasing gunahon na igsoon ang punto na igsoon nga sugdi ang adlaw-adlaw pinaagi sa pagampo amen ba pangayua ang giya sa Ginoo ayaw pagsalig sa kagulingon imong kaalam kundi salig sa Ginoo salig sa Dios isalig niya Lord Lord wakoy mahimo kung wala ikaw Lord, doon ako'y plano pan kung wala imong giya, pwede man dili malahos. Pwede nga dili ma-successful. To kay wala ko mananghid mo.
Dati planos to pamilya nga kini to pamilya ato ang mga anak gusto na to nga mag-graduate ka sila sa ilang gusto, makuha nila ilang kurso. Usaw mo na to na para mahimo na siya. So isip nga ginikanan atong giyahan atong mga anak, atong ipakita ang atong mga anak nagbuhat at matarong. Atong ipakita nga nang kita isip nga mga ginikanan, atong ipakita sa mga anak na trabaho ta para nila. Para po ng atong mga anak makita nila nga ang ako ang ginikanan naningkamot gyud para nako. Unya magkahatag inspirasyon sa atong mga anak nga sila magapadayon. Ayaw ipakita sa atong mga anak nga nagbuhat ang dili maayo. Kay kasagaran ang dili maayo nga atong buhaton mo makita sa mga anak mao ilahang unsa man mao ilang buhaton. Kita may maayo nga ehemplo isip ang ginikanan. Kita may maayo nga ehemplo isip ang mga silingan. Kita may maayo nga ehemplo isip nga kita may kamagwangan. Kita may maayo nga ehemplo isip nga magwang. Isip nga apuhan. Isip nga mga anak diha ni Kristo. Isoon atong ipakita si Kristo sa atong kinabuhi para kita magapadayon. Plano na to ang atong mga anak nga mag-graduate, buhato na to. Upan sa tabang sa atong buhi nga Dios. Unsa may buhaton? Pakistoryahay ang Dios. Lord, mo ni plano nako sa akong mga anak. Mo ni plano nako nga mo magkapot niya. Nga mahimo sa engineer, mahimo sa maestra, mahimo sa abogado, mahimo sa doktor, nurse. Igsoon, ingnon to kamo, di na makaya nimo. Naamang kay sa lapi diha, doon ang kikatangan diha igsoon, apan kung wala ang kiyas ng buhi nga Diyos. Dili na makaya na mo igsoon, daghang buhaton ang Diyos para dili ka makapadayon. Kaya nga naman, nagplano ka gimuha lang, wala pilang tubuhi nga Diyos. Atong hinduman igsoon nga gibuhat sa Dios sumala siyang dagway unya karon sa panahon sa tuwang natay buhaton di ta manangis tubuhi nga Dios. Busa igsoon atong nilahon ang pulong sa Dios. Amen ba? Ang pulong sa Dios igsoon mao ni siya. Dili relihiyon kundi dili giya. Giyahan ta ani igsoon. Dili ka tudloan ni sa dawtan kundi dili tudloan ka ni sa maayo. Sama sa pulong kaganiha sa gidalas ni Pastor James nga mao ang unang Pedro. Ang unang Pedro nga iya gidala nga nag-ingon nga unang Pedro chapter 4 verse 10. Kita mo'y steward sa tuang tatagsa ka kinabuhi. Kita po steward sa tuang tatagsa ka pamilya. Kita steward sa tuwan tatagsa ka trabaho. Steward ta sa tuwan tatagsa ka negosyo. Mismo sa tuwang kinabuhi igsoon. Gipiyal na sa tuwang buhi nga Dios diha kanimo. Busa ang imong kinabuhi ayaw sayanga. Amen ba? Ayaw sayanga imong kinabuhi. Ayaw itugot nga may layaw ka sa persensya sa tuwang buhi nga Dios. Ayaw itugot igsoon nga dili ka kaila kinsay Kristo. Ayaw itawag nga di ka kailangan unsay kaubuton sa Dios. Igsoon gusto sa Ginoo, gusto sa Dios nga makigrelasyon sa kanimo. Makigrelasyon sa kanimo para nga imo siyang malaila. Amen ba no? No, once nga ikaw makaila na sa Dios, once nga ikaw makarelasyon na sa Dios, igsoon makasampit ka kaniya. Sama nang ya, Lord, Amahan, Papa, mo niya akong kinahanglan, mo niya akong gustong maabot. Amen ba? Mo na iso sa adlaw na to. Ato ang irelasyon sa itong buhi nga Diyos atong ipadayon. Amen ba no? Hallelujah. Sama sa operator igsoon nga mususi sa makina, susiha usab ang imong plano, pinaagi sa pagampo. Amen ba? Susihay mong plano. Nakiplano sa iyong pamilya, nakiplano sa mga anak, nakiplano ng negosyo, nakiplano nga mo trabaho, nakiplano nga mo biyahe sa laing nasod, nakiplano nga kanang mo lukat ka
para asa, para laing nasod. So siya, pagampo sa Ginoo, pangayog giya sa Ginoo, ug ang tanan mahimong sayon. Igsoon mo tayo natagtag sa ka problema, apan igsoon kung makigstorya ka sa Dios, mahimong gaan ang tanan. Amen ba? Na Brad, nga mo Brad, kung wala ka ni Kristo na wala lagi problema, naigsoon. Kita na atay problema, tatagsa ka nato. Apa nakalindot diha, doon na tayo Kristo. Doon na tayo Diyos nga katuang kasapitan. Amen ba no? Doon na tayo Diyos nga mugiya ka nato. Mukomfort to kasing-kasing. Mukomfort sa tong nahuna nga, ayaw ka bala ka anak, sampita ako, kay tubagaw ko ikaw. Amen ba? Ikaduha, igsoon, attitude and focus. Himoa ang tanan alang sa Ginoo. I-focus ang imong mga batasan, imong mga kawan. I-focus sa Ginoo. Kinahanglan behavior ka pagka Kristohanon. Ug i-focus imo ang mga ta nga tos ng buhi nga Dios. Isalig nga to kaniya igsoon. Bisan unsang inyong buhaton, buhata igsoon para sa tubuhi nga Dios. No, focus niya. Itutok ang imo mga ta nga tos tubuhi nga Dios. O giyahan kaniya igsoon. Kita nga mga Kristohanon, kita nga nagtuo nga dunay Dios, kita nga nagtuo ka Ginoong Kristo. Salig niya igsoon. Kay bisan sa iyahang sa panahon sa kasakitan igsoon, walay lain gi-focus niya kundili ang kaman samahan nga kinahanglan gayud nga siya malangsang sa krus para ikaw ug ako igsoon adunay kaluwasan. Sakit ang gibuhat niya. 100% siya nga tao, ha? Masakitan siya, pero ang iyang gi-focus igsoon ang sugo sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Busa igsoon mao ni bunga sa kamaayos ng buhi nga Dios. Ikaw ug ako gikan sa kangit-kit iyahang gikuha sa kangit-ngit para mahayagan. Ako igsoon sa akong kinabuhi. Grabe ang kangit-ngit sa akong kinabuhi kaniadto. Nagtutok hayag na ang ako ang nalakang. Kaysa panahon sa ako ang pagka dili pa Kristohanon. Sa ako pagkalitaw pa lang igsoon, bata pa ko igsoon. Gikan sa mga bata pa lang nako. Nakatilaw lang ko unsay paho sa bino, unsay lami sa bino. Kabalolo ko mo tabako, kabalolo ko mo sigarilyo, kay suguon ko sa kumang ginikanan. Suguon ko sa kung apuhan. Dagkote dito, yung magdagkot, wala kabalo na ta. No? Sugal, inom, bisyo. Ingan ako kaniadto igsoon. Ako nagsimba, nagtuo ko nga mauna pagsimba nako. Matagal alas 6. Musuroy, gani tawgon ko sa mga silingan nga pagabuutan pagabata sa anak ning Eric Laida. Pagka maayo kay masigi ampo, masigi free, magsigi ka ng suroy kababayanan kay magdala usa ko ni ana igsoon. Apan ang buhaton day tungod kay katong nga time, wala makakaon ng ako ang espirituhano nga bahin, kundi ang pisikal lang nga bahin. Wala ko kailag Kristo. Kay ison sa batag-usa ka nato, o makabatong tag relasyon sa Dios. Makabatong kag talagsaon nga kaisog o kadasig. Tagsaon nga kaalam magihatag sa Dios. Katong nga time, walay kaalam magihatag sa Dios kanako. Hindi ko man na masumbulaton ison mag-inom magsugal. Na balik na po. Balik na po sa buluhaton. Pag-isuroy matagalasay sa hapon. Magdala o rosaryo. Apan di ay ison, dili mao. Kung dili ang maayo di ay, bisag unsa ang reliyon ng imigon, tuni ang pulong sa Dios. Walay reliyon nga makaluwas ka nato. Kung dili ang pulong sa Dios, maghatag ka daw kaalam ug talagsaon. Nga kahibalo gihatag sa Dios. Sa kasa ka nga sikta igsoon.
wala na magmatter diha. Ang importante na igsoon nga makabatog ang relasyon sa Dios. Makakaon ang imong esportuhano nga bahin. Sa tuwing tagtagsa kinabuhi doon natin tulo ka bahin. Lawas kalag og espiritu. O nga tuwang lawas mukaon sa tuwang paginahanlan humba litson. Larang lamay kayo. Nambog itong lawas yan. Pero daot ang ato ang esportuhano nga bahin. Nga naman, wala kakaon sa pulong sa Dios. Ang esportuhano nga bahin mo ang pulong sa Dios igsoon. Once nga makakaon ka nini igsoon, maghatag nimo talagsaong kusog. Dili ka mabalaka. Pero mapusog ka diya sa litson diha og larang balbakuha kun sa diha. Og wala kay pulong sa Dios. Pulos ka balaka ang ninasi mo kasing-kasing kuno na. Amen ba? No? Busa igsoon, tuni ang pulong sa Dios. Pakana ang ang imuhang esportuhano nga bahin. Tulo ka pa naas itong kinabuhi. Og wala ta masayon kung saan papakaon. Og maon niya itong gibuhat karon ni kapunon. Amen ba no? Pagpaki ang tagsa na itong kagalingon igsoon. Nga naman, ingna nalipay ko nga gipakaon nako ang esportuhano nga bahin. Mao ang pulong sa Dios. Mao na importante igsoon. Pagpangandam sa itong tagsa kinabuhi. Padulong sa langit. Amen ba no? Hallelujah. Apa sa dili pata rito, mga itagiyas itong buhi nga Diyos. Para sa law-adlaw itong buhato nigsuon, siya mo ban ka na to, mo giyas ka na to. Og dili, tanya pasagdan. Kaya nga naman, Lord, ikay nasayod sa unahan. Tanawa ko napita, Lord, bigo, wala ba'y lansang diha? Wala ba'y bildo na sa gilaktan? Wala ba'y problema diha? Kasagaran na to, betso naglaggang. Lakaw, kaya nga naman, himsog nga tuang pisikal nga bahin. Pero igsoon, luya ang atuang esportuhanon nga bahin. Wala kakaon sa pulong sa Dios. Muna kasagaran na to, madagma ta. Makakita ang problema gamay, madagma na ta. Makakita ang problema nga dili kasagaran. Dili ta makapadayon isip Kristohanon. Isip nagtuon sa pulong sa Dios. Atong hindumaning son sa to pagari, nagtuon ta sa pulong sa Dios. Ikaw ako nagtuon sa pulong sa Dios. Mao na importante ginato igsoon nining kapunon. Sa matagtay magita gumuday gumusimba. Nagtuon ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. Og mao na tay maayo nga buhaton sa matag usa kanato. Amen ba? Mao ni maayo. Wa ka masiyot igsoon. Nagtuo ko sa matag usa kanato do natin nagtasak nga gibiyaan nga mga buluhaton. Apaligsoon ang imong lakang padulong ari. Wala ka masayop. Muna unaha. Sakto yung gibuhat. Unaha ang pagpangita ang pulong sa Dios. O ang tanan igadugang ra. No? Ime ba no? Sa Matthew chapter 6 verse 33. Unaha, sakto na imong gibuhat igsoon. Diya sa Colossus chapter 3 verse 23 nag-ingon sa diha, bisan unsa ang inyong buhaton, buhata kini sa tibuok kasing-kasing, ingon nga alang sa Ginoo. Lord, nagsugal ko diri Lord. Lord, nag-inom ko diri Lord. Pero gibuhat na ko ni para nimo. Sayop na igsoon. Sayop na igsoon. Kundi susihaw sa pagistoryahan Dios. Ug sakto ba imong gibuhat? O kauboton ba sa Dios? Atong hinduman igsoon nga si Ginoong Hesus sa time nga siya paingon sa templo. Gilituwad niya og iyahang gibali. Pagkato nagsugal dito. Di na kauboton sa Dios igsoon. Ang kauboton sa Dios nga ikaw mapuyo diya sa matarong. Amen ba? Hallelujah. Dalay ko na itong buhay nga Diyos. Ikasunod itong verse, igsoon diya sa Filipos chapter 4 verse 8. Hunaw naa ang mga butang nga tinuod, matarong, putli ug takos. Pagdaig sa Ginoo, daigyon sa Ginoo. Amen ba? Sa malingon siyang katapusan mga igsoon, puna ang inyong kasing-kasing.
Puna ang inyong nahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom o halandon. Mao siya gihatag pagdasig ni Apostol Paul, Apostol Pablo. Kaya nasayo si Apostol Pablo igsoon. Grabe ang journey ni Apostol Pablo, mga pagsulay siya kinabuhi. Apan ang naa siya kasing-kasing unahon na sa tanang mga pagsulay niya igsoon, ang kamaayo sa Dios. Ang kamaayo sa Dios siyang kinabuhi. Which is siya nga usa siya ka maayong bright malamon si Apostol Pablo. Malamon sa igsoon, nagpuyo siya nga maayong kanang usa ka Romanong. Apan iyang gipili igsoon ang kinabuhing Kristohanon. Kaya nga naman, nakahimamat niya ang presensya ng buhi nga Dios. Nga maayo ang Dios iyang kinabuhi. Wa niya tagda ang kasakitan, ayang gibutang siyang kinabuhi igsoon mao ka maayos ni Kristo siyang kinabuhi. Ang mga kasakit ni Apostol Paul igsoon wala mahimong babag kundi nagpadayon siya, nagdasig sa kanato isip ng Kristohanon nga sa mga pagsulay sa matag usa kanato puna ang iyong kasing-kasing sa maayong mga butang. Kay once ang naon sa inaas o kasing-kasing kaligsoon, kasing-kasing nato nga madunuton, mao gayon na gawas sa tuwa mga ngabil. Ang atuwa mga kasing-kasing nga puno sa kayugot, madinontanon, mao mo gawas. Og mao say, saman, mabuhat. Ibi ba no? Ato nga dungog mga balita, mga bata pagay nagbuhat ng dili maayo. No? Nga naman, ang ilang unahunaw kasing-kasing sa ilang paglantaw, napuno sa lantaw sa mga gadget nga dili maayo. Online, unsay mga mga buhat sa online, mao'y natisog silang kasing-kasing adlaw o gabi nasigig duwa. Hantong na baton silang kasing-kasing nga okay rin din nagdala ng armas, nagdala ng kutsilyo, nahimo ng sayo nila, naghataw giya na nila ang mga buhat sa mga ilang paglantaw, silahang nadungog, naghataw lagiya lang kaisog nga okay rin din pero di na okay son, di na okay. Atong ipatanom sa tuwa mga bata, mga igsoon, mga anak, mga apo, ang pulong sa Dios. O ang pulong sa Dios mao ang maayo. Puna inyo kasing-kasing unahuna sa maayo mga butang nga mao ang pulong sa tumbuhi nga Dios. Amen ba? Ang punto na igsoon bantayi ang inyong mga hunahuna. Likay ang kasuko, kasina o negatibong pagunahuna. Igsoon trabahoa og serbisyuhi alang sa himaya sa Dios. Serbisyo alang sa tumbuhi nga Dios. Unaha pag serbisyo ngadto sa tumbuhi nga Dios. Duha ra man sila kadaot og maayo. Managingon langit o impierno. Pero mangutan na ta, Brad, na nagsugal niya. Na nagsugal, na nag-inom. Asa ka? Langit o impierno? Langit? Ano? Huwag imingon ng impierno. Langit. Pero ang buhat, kabubuton ba sa Diyos? Dili kabubuton sa Diyos. Kita nag-share na to, inigpanlakaw naman ni Pastor Marlon, ni life coach, life coach prayan. Sa mga leaders, sa mga pastor, share naman sa pulong sa Diyos. Di sa kubrad, nakibuhaton, usahay, siratan pa ang portahan, usahay, mulikay pa. Pero mao na gibuhat ang kanagto, igsoon. Mao na gibuhat ang kanagto. Inikabot kayo sa mga silingan ako igsoon nga nanda na pulisya unya kuya pag isgutan kaya nga naman impierno isgutan
Gipadayag chapter 20. Ang isgutan ng igsoon, ang od nga dili mapalong. Kuyawa ba ni gud. Pero igsoon karon pa ko nakabantay nga iyahang gisulti gugma alang kanimo. Paghigugma alang kanimo. Nga og dili ka mulikay sa imong binuhatan adto ka padulong. Busa igsoon hunay mo share nyo, pasalamati ang Dios kay usa ka gipili sa buhi nga Dios. Amen ba? Ako sigog likay-likay pero gipili mi ako sa buhi nga Dios. Kami dito ang buhat kanyag to magsimig, magtungit, mag-inom, mangmadyong. Usa kay kaya games sa buhi nga Dios. Si Priayan. Pre, og dili ka matulog ko, buwag kita. Lahi kita ng dalan. Tinuod ko digson. Kay wala ako pagtahod. Dugay si barkada gano'n, nagbata ang mga barkada. Pero usa na sa sigames itong buhi nga Diyos. Atong mapaka itong buhi nga Diyos, igsoon. Atong pasidunggan atong buhi nga Diyos sa iyang kinabuhi. Sa kinabuhi nga igames itong buhi nga Diyos. Usa sa ito ang kuhan din ni siya gigames itong buhi nga Diyos. Kinatong luna dire sa simbahan. Gigamit itong buhi nga Diyos. Ako, gikas sa kangit-kit. Siya gigamit itong buhi nga Diyos. Busa igsoon, doon nagalislingan ni mong palahupog, sugarol, o mayroon kayo ni mo, bay, simbasat. Ingna igsoon nga, salamat brad, kay gigamit itong buhi nga Diyos. Amen ba? Imong silingan, ang imong igsoon, ang imong papa, ang imong mama, ang imong kanang kontrarya, masuko ka na niya mayo igsoon. O ingnog kang brad, simba sa panagsaro, makaila ka. Pasalamati ang Diyos, kaya gamit ka sa buhi nga Diyos. Amen ba? Pasalamati ang Diyos. Kaya talag sa oro ka na igsoon. Ayaw ka suko. Ibutang si mong kasing-kasing. Nasuko pa sa nimo, apan ikaw wala masuko. Aninot kaya imong ipaglakaw. Amen ba? Ayaw palakaw, imbis nga padulong ka dito. Straight to the pita, kay ka nang doon na sa kong padulungan. Padulong na continuation. Naama ng taong imong kasukan. Alayo ni mag-ianan, likay na kayo. No? Pero igsoon, og wala kay kasuko, bisag na suko sa nimo. Adret, sora ka. Nga naman, doon na kay Diyos. Amen ba? Og nasuko sa nimo, igsoon, wa kay masuko niya, ang Diyos mo mulaban nimo. Amen ba? Ang Diyos mo mulaban nimo. Tabangan ka stumbuhin nga Diyos, igsoon. Busa unaha ang pakigrelasyon sa Diyos. Nya brad, ang akong asawa niyo, kung uyab, unaha pakigrelasyon sa tumbuhin nga Diyos. Nya brad, akong trabaho dayo, ang akong negosyo, unaha igsoon pakigrelasyon sa tumbuhin nga Diyos. Unaha sa igsoon, siya ay creator ng tanan. Siya ay nasayod ng tanan igsoon. Kay balo siya, asa ka padulong. Unsaon ka nga mahimo ka nga mulambo sa imong bulhaton. Unaha, ina imong kilid igsoon, imong wala. Says, brad, unaha ang Diyos. Unaha ang Diyos. Para nga mulampos ka. Amen ba? Hallelujah. Ikatulong itong kabahin igsoon. Safety and protection. Hallelujah. Yay. Ari sa company, safety first. Pero ito nag-isod, ay unahan na, kay dilian ka na. Iniging ko ito safety first. Unahan, lagi na kay ipalarga na. Nasinati na gula kaysa may trabante niya. Bisa ganit din safety. Ang atong kasing-kasing para may muot ang atong manager. Labi nagnaan tagiya. Pero, imbis na safety first, walang tabuhata ko na.
Kay gusto to nga may muot ang gusto na to sa tugulingon nga kanang may muot siya. Ini kay muot sa manager, ini kay muot sa kanang imong supervisor. Dugangan ni mo sweldo. Kung dili, mahimo kang supervisor, mahimo kang leadman. Which is nga dili maayo, panahon sa kuwan. Buhat nga dili maayo. Kay wala nimo unahan safety first. Ang Dios igsoon maghatag mo giya. Proteksyonan kaniya. Dili kanya pasagdan. Managingon nga isip nga Kristohanon atong isulob ang bugos nga higiban nga mao ang pulong sa buhi nga Dios. Isip Kristohanon igsoon ug asa ka nga dapit sa asa ta nga dapit. Isulob igsoon ang imong pagka-Kristohanon. Isulob itatak si mo kasing-kasing ang pulong sa Dios nga anak ko sa Dios ug dili ko pasagdan sa Dios. Amen ba? Unaha pag-istorya sa buhi nga Dios. Nagingon si Apostol Paul, iyang gihatagang pagdasig ang iyang mga katawhan. Sa kaniadto sa karon igsoon, naghatag si Apostol Paul ang pagdasig. Wala naman si Apostol Paul katong time. Ako na po din yung alagad. Isip nga inyong alagad, alagas ng buhi nga Dios. Naghatag pagdasig kanyang tanan, kanatong tanan. Igsoon ang pulong sa Dios. Dalon nato kanunay. Amen ba? Dalhon nato kanunay ang pulong sa tumbuhi nga Dios. Kanunay nato itatag ato ang kasing-kasing unahuna nga maayo ang Dios. Di ko pasagdan sa tumbuhi nga Dios. Amen ba? Igsoon iguli ato tagali. Nanapi balita atong lungan ni di maayo ay. Linog dito, linog diri. May na lang kay naagat agad diri atong gipili ang pulong sa buhi nga Dios nga dunay muhatag na tugiya ihatag ubanan labi na sa luwad lang to paglakaw kinangatag proteksyon sa atong trabaho ni life coach dil hapit kada adlaw lo sa labang sa laod no kinangatag proteksyon sa buhi nga Dios ang trabaho ni Brother Archie adlaw-adlaw, nagdagan sa karsada. Pero mga testimony ni Brother Arjayson, amazing kayo. Nga naman, nagpanlihok ang Diyos sa iyong kinabuhi. Karon kasagaran mga driver karon naa sa dapli sa daan. Kasagaran mga driver karon igsoon na sigig atang og nalabay mosulod. Pero gipili niya ang pagpamati sa pulong sa Dios. Gipili niya igsoon pagpagkaon ng esportuhan nga bahin. Busa igsoon pagpaki tatag sa inyong kagulingon. Pagpaki igsoon. Pasalamati ang Dios. Nga wala ka padala sa imuhang pisikal nga bahin, kundili nagpadala ka sa pulong sa buhi nga Dios. Nga kinahanglan gyud ato pagkano ng atong esportuhan nga bahin. Tatagsa ka na to mga problema, mapisikal man, mapinansyal man, na atong buhi nga Dios igsoon. Amen ba? Dilitan niya pasagdan. Sa Efeso chapter 6 verse 11 nagingon sa diha. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios. Kinsa naghatag? Dios. Kiyon sa paghatag? Basta sa pulong sa Dios. Igsoon dili na siya. Brad gihatag mo brad. O gihatag na minaw lang ka brad, di ka mabasa. Nay gihatag itong buhi nga Dios. Apan mo ka mabasa? Lahi igsoon gi mo basahon. Basa gyud. Amen ba? No? Kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanlimbong sa kaaway. Limbong. Makasukol tayo igsoon kung sa kanunay pirmi ang atong koneksyon ngadto sa buhi nga Dios. Kung sa kanunay pirmi nga pol ang atong koneksyon ngadto sa buhi nga Dios.
Sa wifi bitaw, uwagay connection, magsita bugol-bol. Kita sab Kristohanon. Amen ba? Kinahanglan po ang atong connection sa buhi nga Dios. Ingon siya, sampita ako, kay tubagong ko kayo ikaw. Mo na gihatag niya pagdasig. Sampit sa buhi nga Dios. Di ka pasagdan sa buhi nga Dios, igsoon. Gikan sa ito pagbiya, dinin ng kapunon, hantod na igsoon. Gikan sa Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Bernes, di ka pasagdan sa tumbuhi nga Diyos. Basa adlaw ka mag-istorya sa tumbuhi nga Diyos. Amen ba? Sama lang giingon ni Pastor James kaniha. Checklist. Dalala ba ang ato ang Biblia? Ang uban, nagsaka na Biblia. Ingko, nawa ate, hirika. Ato dadon na Biblia. Sa ilang pa, sulsimana lang. Wala ko madala Biblia. For example, sa pagkatinood, kinya tong gadget. Daghan kayo Biblia. Imuha diha, pilay Biblia diha. Kani mo gadget lang. Daghan kayo Biblia ison. Pero bantayan na paggamit ato ani. Pero gihimong sayon sa tong buhi nga Dios. Kaya nga naman, kani agto magdalagig pulong sa Dios. Bugal-bugal na dayon. Kani agto magdalag og Biblia ison. Mabalaka ko kay puno ko sa bugal-bugal na. Kansawan ko ani. Pero karon igsoon, akong gibuhat igsoon. Nagtuong ko sa pulong sa buhi nga Dios. Bisag asa ko magdala. Bisag asa ko maglakaw. Pwede ko magdala sa pulong sa Dios. Biblia. Nga naman, bisang gali sa pagradisyon sa akong anak. Ingon siya, ayaw si kuan pa, ayaw si kanang sigsaka sa imong kamot pa. Kailangan ka tanaw, pag-formal po, mag-anak po ko ba? Mo po mag-anak po ko. Kung di pagalikaya lang kamot mo, isa magit. Nga naman, glory to God. Ikson di ko kasaka sa stage kung walang giya sa Dios. O wala niya gamita ang akong anak. Stage sa mga engineering, civil engineering, mechanical engineering, industrial engineering, o usa ang akong anak ni anak. Gani, dagatang mga engineer diri. Isip kinikanan, mo na igsoon. Ang iyo mga anak, giyahay gayon, puna sa pulong sa Dios. Gusto lang amoy mabot si mga anak nga makalampo sila, puna sa pulong sa buhi nga Dios. Mo na kung gibuhat igsoon. Buo na igsoon nga ako dili ko pag-abot ko diri, lipayan ako nahon na kay hallelujah, dagang king bago. Brad, salamat sa Ginoo sa iyong kinabuhi, Brad, sis. Nalipay ko ninyo. Nalipay ko nagtanaw ninyo yun. Rabi akong kalipay, man hindi. Hallelujah, dunay gibuhat ng buhi nga Diyos sa inyo sa kinabuhi. Hinundumi karong adlaw, Brad, sis. Dunay buhaton ang Diyos sa inyong sa kinabuhi. Dunay buhaton. Hinundumi ninyo. Unsarong nga bulan, July 12, 2026. Oras to karon son, alas 4:35. Hinundumi na siya. Ang Diyos mo giya kaninyo. Giyahan mo o ubanan mo sa tumbuhi nga Diyos o maabli ang talagsaon nga salabutan nga diha na daan gibobo sa tumbuhi nga Diyos. Diha na daan giandam sa tumbuhi nga Diyos. Sama na lamang gisoon sa mga apostolis. Naging sa ayaw sa magbiya diya sa Jerusalem kung dili mo makabaton. Unsa man? Divine appointment. Ang divine appointment igsoon. Ayaw sa magbiya kung dili mo kunsad ninyo ang balang espiritu. Mao na iyahang giingon sa mga iyahang mga disciple ni Ginoong Hesus sa time nga siya nga mukayab. Ayaw sa magbiya. O gani ang igsoon diya sa buhat chapter 2. Ni kailab gayud. Nakapatong gayud sila. Og nahimamat og naka-appointment gayud sila, divine appointment.
Sa balang espiritu, nagigistorya ang mga lalaing mapinulungan. Nga naman, pulong sa Dios. Amen ba? Hallelujah. Pasalamati ang Dios igsoon. Dalay ko itong buhay nga Dios. Sa Salmo 119, 119 hangtod sa 105 o 119 to 105, verse 105, nag-ingon sa diha. Ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako o mao'y kahayag sa akong agianan. Amen ba? Lisod ang kaagi sa mga magtotoo kanagto. Pero si Haring David, ang pulong sa Dios may naghatag niyang agianan. Busan ni kapuno ning son. Ang pulong sa buhay nga Dios maghatag kanatog tagsa kagianan og klaro og tin-aw ang agianan nga ihatag sa atong buhay nga Dios. Dili ka pasagdan sa atong buhay nga Dios. Amen ba? Naa ang iyang kamot nga moagak nimo, naa ang iyang kamot nga proteksyon nimo, naa igsoon siya nga mopanalangin niyo. Amen. Hallelujah. Ang pag-ampo mao ang espirituhanong panalipod. Ang pulong sa Dios mao ang atong giya. Batuki ang mga tentasyon igsoon pinaagi sa pagtuo. Pagtuo nga mogiya kanimo ang atong buhi nga Dios. Amen ba? Ikalima, ay kaupat, daily maintenance and review. Review ha ang imuhang kagulingon igsoon. Iyo pa ni pastora time to diagnose yourself. Sama sa kong trabaho kanagto mingon to ako manager nga kanang usa nimo ipatan-aw nako susiha usa og angayan bagyod namatay nagdali ta sa trabaho niya kanabang magpa-appreciate sa ato ang supervisor o manager ba ni resulta ri balik no kasagaran nga no ako sugi production grabe production ang resulta kadagha mag-reji kaninon. So mao na gisulti na ko sa manager nga kini imong trabaho sa sihaw o gitan-aw nimo nga maayo pa. Nindot ba? Maka-appreciate ba kay bisag ikaw lang. Og mao na gibuhat ko igsoon. Mao na ako mga trabaho, magbuhat ko usama ko kanang carver. Trabaho ko mga tao-tao, mga mananap, klase-klase ng mananap, og glory to God, mao ni nakapabuhi sa ko pamilya, og mao ni nagapalampos sa ko anak. Ang gihatag sa buhi nga Dios ang kaalam. Ang kaalam nga mao ang pagkulit. Kanagto nga dili pa ko Kristohanon igsoon. Waki pili. Waki pili bisa ko sa kulito nako. Pero isip Kristohanon, ana na screen. Ilanto nako di ko kamao ni. Pabuhat mo sila dili maayo. Kana bang ilahang simbahon. Igsoon ning trabaho nako igsoon. Ako ging tan-aw na kung nindot bagyod. Sumaw sana kita ang Kristohanon. Amen ba no? So siyo na to ang atong kagulingon. Tatagsa ka na to. O kung sa'y nawik diha, basinag ka ng nailana sa pagtuo ba nga gamay nagikayo. Amen ba no? Doon na ikan ng makina dihang dila na mo andar. Makina sa pagtuo. Review ha igsoon. Review ha. Doon basig di na nakadagan ka ng ligid mo. Kaya na-flat na. Ligid sa pagtuo. Di ka padayon isip Kristohanon. Kaya na-flat na ka. Na-flat ka sa mga pagsulay. Which is na yung mga pulong sa Diyos nga may maghatag ato galagon. Wa ni mo basaha. Naminaw lang ka, naminaw. Lindot kay Brad. Duta si Makuhan. Mao nag-ingon sa kanang
pulong sa tumbuhi nga Dios, mga maayong mga sumbangay. Doon ay pulong nga nasabwag sa mga batuon, ay pulong nasabwag sa mga yutanon. Talatagsa ka mga nabati nila sa matag usa. Apan pagbaton sa mga problema, wala ka padayon. Busa igsoon, agi mga pagdasig, sama-samang gibuhat ni Pastor Marlo dito sa Boyong. Ang among gibuhat igsoon, gidasig na mo. Labi na si mga binaro, pakibot. Among gidasig, basa sa Biblia. Basa sa Biblia. Doon ay verse. Among gidasig sila na. Mao na maintenance na ito isip Kristohanon. Nga bisag, doon ay problema. Doon ay niluag diha nga aros ka. Apan kung doon ay pagtuo nga hugot nga pagtuo makapadayon ta. So mao na maintenance na ito isip Kristohanon igsoon. Unsay maintenance to isip Kristohanon? Mao ang pulong sa Dios. Og doon na magani maintenance sa sakyanan igsoon. Mao na sa sakyanan. Ako walang motor igsoon. Ingon ako pares nga sa maron din na may magpakapaka. Sagdila kay dokay na. Di mo ko ka sama sa gisyan ni Pastor. Related lagi niya. Nang kundi lagi niya siya. Gisyan ni Pastor James. Nga pila ka tuyok niya siya sa kenan. Di mo makita. Hantun nga gituktok tuwara dito na yung palaban dito. Pero kanakuha lisog ko pag asa napita nagsog nigdagal ako mo na. Baru ni, ibig sa andar mo to, iya mulai sa dia, nasi andar ya, pagkapaka sa siya ko, basag dal ako na, udaga na po, ako lagi buhat igsoon, ang maintenance, chinsuel, ang dili ka ughan ang kuan, dili ka ughan ang kanang makina, dili ka ughan ang kanang tangki, busa igsoon ang tangki sa pagtuo. Pirmiha ginaigsoon paggasolina sa pulong sa Dios. Amen ba? Na magdagan ta gikan sa Lunes, Martes ngadto na sa Sabado. Wata kay baw unsa pa mga kalayo diha nga atong gidaganan. Unsay mga problema nga naabot ato diha. Apan wala nimo i-check ang maintenance. Review ha. Aron makalahot kay ta isip Kristohanon. Basaha ang pulong sa Diyos. Amen ba? Hallelujah. Nagingon diya sa Pagbangutan, chapter 3, verse 22 to 23. Nagingon sa diya, dili gayod mulubad ang gugma sa Ginoo o walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bago kini adlaw-adlaw, pagka matinumanon gayod niya. Amen ba? Busay igsoon, dili mulubad. Next verse ito. Ikaduhang Korinto chapter 13 verse 5. Nagingon sa diya. Susiha ninyo ang inyong kagalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Ingon siya, susiha og hukmi ang inyong kagalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa ka ninyo gawas kong napakyas gayod kamo. Mapakyas mo gitungod sa problema. Amen ba? Ang punto diha igsoon maghinulsol gayod kung adunay sala. Pasalamati ang Dios sa iyang kaayo. Iampo ang sunod nga adlaw pangayuas tong buhi nga Dios. Igsoon, ang espirituhanong dili operator chickless mawang nagampo ba ka? Nagampo ba ko? Karon buntaga. Nabasa ba ko sa pulong sa Dios? Ing na imong gulingon igsoon. Ing naana ang imong kamot nga muradag na ato sa ating i-promise tong buhi nga Dios. Gitugyan ba nako ang akong mga plano sa Ginoo? Limpyo ba ang akong kasing-kasing? Gisuloban ako ang
hinagiban sa Dios. Nahimo ba nako ang tanan alang kang Kristo? Gisusi ba nako ang akong kinabuhi sa dili pa matulog? Mao ni atong buhaton igsoon. Susihon nato. Konklusyon ta. Okay ra ba igsoon? Pasalamati ang Dios. Hallelujah. Igsoon ang operator nga dili mosunod sa checklist mahimong makaangkon og problema sa makina. Ingon usab ang Kristohanon nga dili magmatngon sa iyang espirituhanong kinabuhi, dali nga mapukan sa tentasyon. Amen ba no? Busa sa matag buntag ug matag gabi igsoon, himuwa kining espirituhanon dili operator checklist. Aron ang imo paglakaw uban sa Ginoo mahimong lig-on og mabungahon. I-check ang imuhang kagulingon dihas tong buhi nga Dios. No? Sama na lamang in Joshua chapter 1 verse 8. Ayaw ganun kalimtig soon ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang naisulat nini og mauswagon ka. Amen ba? Hallelujah. Mamaraw tayo soon.